Usa ka kotse ang kalit nga misilaob sa Pagadian City. Matod sa tag-iya nga empleyado sa gobyerno nga nagkambyo kini og battery apan samtang nagdagan na matikdan nga adunay mibuto dayong pagkasunog sa maong sakyanan. Ang dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakurat ang mga residente duol sa North Diversion Road, Barangay Dao, Pagadian City. Diyang kalit na sunog ang usa ka kotse. Bandang alas 8:30 sa gabi niadtong Domingo. Sa kakusog sa sunog, walay makaduol sa maong sakyanan. Napalong lamang kini diyang miabot ang kabomberuhan. Ang residenteng si Rogelio Labajo, nabalaka nga maapil ang iyang tindahan. Bakwit na, hindi kami lugar nga among madaganan para kung si Bako maigo ang akong shop, salbar na po na. Nasayran nga gipanag-iyahan kini ni Mukamad Paunte, 43 anyos, ug empleyado sa Land Transportation Office kon LTO nga residente sa Aurora, Zamboanga del Sur. Atong initial nga investigation gikan siya sa Molabi. Gani ga-change pa siya og battery. So alone in Maharlika Highway sa Purok Bahada. So Barangay Dao. Dito na siya nga nakita na niya nga wala na imbuto sa sakyanan. So dali diha nga iya kining gipadaplin si Rodi ang iyang sakyanan. Mo to gi-check niya, nakita niya nga nasunog na jud siya. Pasado alas 9 sa gabi, gideklarang fire out ang sunog. Padayon ang investigasyon sa kabomberuhan sa sinugdanan sa Kalayo. Nag-conduct mi og kanang mga possibilities nga unsay naka-create og ignition nga nasunog ito siya nga sakyanan. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang tag-iya sa maong sakyanan. Efren Mamak, 1 Mindanao.